Hello guys, so nagatahang deliver. Salamat ni kadto sa nag-sponsor from America. Ma'am Bisminda, salamat kadto sa imong sponsor. So diyan nag-deliver na. Just shout out ko dali sa driver ug kaning iyang tagalsa. Ug shout out po ko sa nag-prepare dani mga gipang deliver, Ma'am Ivy Birano ug ni Bibi Yesi. Salamat kadto. So diyan na guys, kanang ilan na silang ibaba. Dari laman ha ipababa kay hakuton na namon ipapaidin sa magbayad ra siguro pug ka na maghakot dari sa mga siminto. So dahan salamat sa mga grasya nga imong gi-share Ma'am Bisminda. Good morning guys. So ako na po di guys si Ruby Provinciana. So karon guys padung nami sa kuan kanang Dumagiti, dia des ni guys dia. Morning sa anak. Morning. Sayo kay mi alas 6 ang sakyan, yan as papaidi dito na wahis likod kay nagmotor ami. Yata yung ang ticket niya. Motor kami guys kay para makasave sa pamasahe. Diya guys na naman nakasakay naming tulog guys diya alas 6 media kuno nimo larga. So wapay alas city makaabot namin dito kay media oras na. Hi, salamat sa Ginoo. Diyan niabot nami si Papa Idi ug si Nicole lang mag-angkas na ng motor kay di man pwede og duha ang angkas dari sa Dumagiti. So magkita rami dito guys. So diyan na nakita nami sa hang prinsesa bagong ligo. Katawa man ni siya guys kay bagong ligo ni kay alas 10 man nag-isang klase. Ja sweet lagi kadto ni silang duha man ang mingawon lagi min taw ni silang duha og kaladyo unja. Labi na ako guys mingawon pugo. So salamat kadto ang inahan in taon perting dipaya in taon nga na kahag na pud nagkakisa isang prinsesa kay malagi na guys naanad lagi ko nga ihatod lagi na muna kada buntag kaming duwas dante so mingawon jud ko. So kitang mga inahan mingawon madita sa tong anak. So kinsa kapay inahan da nga di mingawon sa anak. So ako jay sa rabad nang kasweet niyang anak. Kay isang buhaton dali guys maglingkod-lingkod ko magsiko-siko na sa nahom na isang habit. Diya karon nangita mi og pamahaw guys kay na may gida nga luto. Palit na lang may sudan dali sa kantin. Kay naghaman ng pamahaw guys lakaw na pud mi kay among tuzo lagi dari. Dinaman mi pangangan dami nangita mi dari og tricycle. Diyan guys, nakasakay na may tricycle padung nami dito sa PSA. Wala nami nagmotor kay masig mawa si Papa Edi dari kay nalagi one way lagi. Na nami dari guys sa PSA. So importante man dyan yung gikuha. Na nakasud ako dari sa Jopa lagi 076 na ang number. Diyan. Sa mga pwede mo kuha dari PSA. Pwede ra pud mo mag-walk in, pwede ra pud mo mag online. Diyan dali araman guys, diyan na nakuha na. So wa pay alas 9 guys na human nami. Diya sinikul tuwa naman yung una sa Robinson kay napisay ko ang dadto. So musunod na naman ni Nicole dito guys. Diya guys salamat sa Ginoo kay sa jura jud kaadto mi nakahuman. So padung na pud mi karon sa Robinson kay mo sunod lagi mi ni Nicole. Diya ning gawas na mi guys nakapismas ming duha kay required dari musud ka magpismas jud ka. Diya sa duha pa mi nahuman. Nihapit po ko dari sa Cebuana kay halagi nang gikuha ning blessing nga gi-share ni Ma'am Bisminda. Salamat kadto Ma'am Bisminda ang Ginoo ra jibo ba sa imong kamaadyo. Diya guys nakita namin ni Nicole nang man na deposit ni sakay na pud mi tricycle kay padung na pud mi uli niya makapit pa mi ni Cristil. Bye. Ngambing din ah. Bye guys. Diya guys before mi mo sakay sa bars mo pasalamat sa mi dari sa Ginoo sa mga grasya. Diya guys, padung nami uli. Wala ko nag-video pagsaka na maganahigas. Grabe diyang nabarag ang u. Diya, salamat sa Ginoo guys. Nakahuli namin diya. Salamat din sa tanan mga nintabang namo. Tanang mga viewers, salamat ka. Salamat sa mga labi na ni Ma'am Bisminda. Anak ka kazong natabang namo. Ma'am Ingrid 5, daghang salamat. O Ansan Blanton, daghang salamat. Ma'am Bitani, daghang kayong salamat. Jaga u guys gapug-pugong jud ko kay grabe jing sakita na ning ang u pero giagwanta lang din ha guys kay mo lagi pasan lagi may gutom. Ja sa tanan nga wala ma-mention nga nintabang namo nang sa tawo tinjong tanan daghang kadtong salamat. A few moments later. Majong buntag. Kani ding balas dari guys sa likod.
kay aron lagi makasibra mi ang pantambak. Diyan na katong taong guys, so naanap ang bunga. Sumadong buntag guys kanang another din na pod, salamat sa Ginoo. Diyan kaning mga bus dari guys na hanan na sang gipangadyo kay bawal lagi ta mag kuha og mga panambak dito sa dagat. So naghabwa man na sila diha guys, ug kanang pahimo sila kuan safety tank. Hanan man na sang gipangadyo naman sa tag-ija dari. Kuya Jungjung, salamat. Kuan han nang isa ko kay man imong itambak ni Papa Idi dadto. So maghinay mighakot na ni Papa Idi. Ang nang hakoton dadto para ang ipatambak na mo ni Iza, magsunod-sunod jud na sila mura jud katabang, ra jud ka. Ginuko, salamat ka Ma'am Bisminda habang ga kuan ko dari guys ga. Chata na ipon ni Ma'am Bisminda. Ja kay wala guys Papa Idi mo duty lagi dyan, moabot lagi ron agka na mag-deliver. So asang paaboton na nag-deliver guys kay moadto pugos pikas kay nalagi pa paputlan daw hang amo. Diya kinanglan man pug ko manarbaho jud adto kay naman nagang amo lagi pug ko. Diya daghang salamat kadyo. Diya ning chat na day itong kuan guys nga mag-deliver na rin kuno sila. Diya gabi han isang gibutangan og kanang kuan guys para kuan si sa body sa hagpan ug kuan. Ginganaaran na siya na sabon karong padadon jud siya ba kay sayang pud siya nga dagko ra ba ni siya kadto nga ang palaya. So guys kay mag-atang ko dito sa kalsada kay naanali ka nang mag-deliver. Dari na ako ipanawag ang kuan. Siminto kay bisig buwan. Deliver na. Dari ba ipa yung siminto dari kay akong tabunan kay basin og muwan ba. Saan gud mo na? Ana ma'am gi-deliver na ang kuan. Derag sako sudan ko nig balas. Ya, ingat na diha kay ako ra nang birahon dito. Ya, na. Ayaw das kita. Dito sis, daras na manok. Dari sa nang ipatungtong kay kuan. Masinugma. Ulang nga vlogs. Ulang nga vlogs man iya ha. Shout out ni Learn. Ka-deliver. Okay, lamat. Lamat. Dapat akong gipahakot sa ubos. Yan na ma'am. Resibo. Salamat ka na 11,880. So, dagan ka salamat ma'am Bisminda. Hi guys. I love you ma'am Bisminda. Salamat ma'am Bisminda. I love you diha, Ma'am Bisminda. Banda. Magpalit rami unya guys, Ma'am Bisminda. Love man ni Mama Ruby. Wala man ni siya mama. Naman niya ang mama sa gawas, sa nasod. Kung ni siya Ma'am Bisminda, kanang kanadyan, yung papa. Yagibiyaan. Diyan Ma'am Bisminda, kanang paghumanday na huog. Dawat sa kuan. Stan na to na. Paghuman nagdawat sa deliver, dari ko kay nakoy putlon ka na si Jana kanang ipatrim ba. Love you. Salamat ka Ma'am Bisminda. Basta salamat si Kadyo Ma'am Bisminda sa grasya. Nagto. Salamat ka Ma'am Bisminda sa imong gisinta mo nimo gusab ginuko daghana napay mga materialis dari per daghana isang gishare. Ijang pabalhinon si Cristel og eskwela. Ate. Nuko. Ato ipa-nursing niya si Cristel. Tulog Dala nag-require pa si Cristel ron og kuan kanang TikTok ka. Grabe mga blessing jud nga ijang gihatag namo Ginoo ko. Gahila ko guys kay wa ko ano naitaw nga ingana bitaw. Ay nako na bi kay guba bi kay ato itungtong niya tong cellphone kay magtrabaho sa ta. Trabaho sa tato itungtong cellphone ha. Salamat jud Ma'am Bisminda.
Payas, kaon nila payas. Salamat, Ricardo Ma'am Bisminda. Monday guys, nagsatanay jud mi hang karon ni Ma'am. Ha? Kuma nakagkaon? Kisay napatawid nimo dito? Kisay napatawid? Oh, patabok. Oh, dili mo tabok-tabok basta ha, ni sakinan ha. Salamat Ricardo Ma'am. Kanang grabe jud nimong kabutan Ma'am Bisminda. Asa na mas first eh? Samok-samok na niyang duha ka balangga oh. Ay, mahulog niya kaniya. Ito na nawag. Si Ate Cristel. Pumunta sa sento. Iswilang si Ate Cristel sa kuwan. Ako man na daw kaon. Classmate silang Ate Queenie. Ang bata ng Ay, kitchap din mo sudan. classmate ang Oo, hindi ko kitchap di ay. classmate silang kwan si Queenie. Dili uy, si Queenie nasa layo to si Cristel na dumagiti. Mahulog ka diyan yan. Yan day ko. Iguya ka bibi. Yan day ko. Ay, yan. Mahulog ka na ka basta yan ka ulit na. Nungkong. Kanang nabitaw tao guys nga. Pareha ni Ma'am Bitani ug ni Ma'am Bisminda pero si Ma'am Bisminda jud kay wa ni kuno sa igsuon. Wa kuno pud say anak. Manang si Cristel ug si Nicole isa kuno adapon sa hangginan nga. Ug ijang adapon si Cristel ug si Nicole. Wa na pud kuy anak. Bitaw guys ni nakatawa ming duha ba yan. Katawa lang ko ni pasensya mo guys kay grabe jud ka init. So ganiha pa jud kong buntag sa jud guys gatikaw-tikaw kay nag-deliver lagi ag para sa among lababo. I-deliver na dya. Di man matrabaho kay ag nagtrabaho na may kuan na igi trabaho po dato sa mga taga-barangay ba na igi patrabaho unja. Himo siguro to nila Sabado or Domingo. Unja basig di man to si Kuya Rodi nga basin og Domingo na lamang ko nila trabahoon kay basig mahuman nila ay nagkasabado to ilahang trabaho dadto. Sa mga kinahanglan ni Nicole guys kay ato naman siya sang tabangan og pag-ampo nga ihatag pud sa Ginoo nga makatrabaho na pud siya kanang di pud ta manigrado guys ug kay tanan man jud tang tawo taga-anog pasuway sa Ginoo ug ihatag sa Ginoo dawaton ug sa ihatag sa Ginoo nga kuan dawaton nato tanan guys ug sa iya ang plano para nato ja daghang jud salamat kadyo ni Ma'am Bisminda ja sa nang tiwasan Ma'am Bisminda kay sigra ba mig chat lagi na sang gipaputol kay wala paputlan lagi sa ang amo lagi na kay aro kuno mulingin siya ngana ba. So, papormahan og lingin ba. So, sorry guys. Grabe jud ang Ginoo guys. Basta muhilak jud ka sa Ginoo kanang nakay pangadyoon. Nadji tawo nga siyang himuon og instrument. Salamat kadyo Ma'am Bisminda kay ikaw jud gihimon jang instrument sa gabi. Kasi pero di man jud na mapugnan makahilak man jud ko kay malagi ka nang hilakon kadyo ko guys kanang pasensya na mo kay hilakon jud ko. Hilakon ko guys labi na sa hang anak kaya how dyan ang gipaglaban kay kanang una pa jud nga di na makalimtan guys kanang ingnon ni nga di mi makapa-eskwela college kay asa mig kwarta ipa-eskwela so sa una guys nag-start parang si Nicole og first year college nag-enroll pa lang og first year college di na nami nga kamo makapa-eskwela mo og college asa mo og kwarta. Ito kay na naputol na ang ganiharan takama na naputol na din sa naho. Diya guys daghang kayong salamat Ma'am Bisminda salamat kaadyo kay amo sa nintuwason diya. Update lang po na ugma Ma'am Bisminda ug say hang mabuhat dadto kay maghakot lagi mi karon sa mga graba dadto diya. Kanang di pa matrabaho kay napalagi buhat ang mga trabahante. Ang mo trabaho dali sa mong kusina diya. Ampi ang putang tanan guys. Salamat Ma'am Bisminda.